Mayong buntag mga bata. Kamusta kamo? Naghinaot ako nga kamo naa sa inyong maayong panglawas karong adlaw. Ako si Teacher Flory May S.R. Gonella, ang inyong magtutudlo sa MTB MLE2. Malipayon ako nga kamo ang akong kauban sa akong bag-o nga misyon. Sa dili pa kita magsugod, palihog mo tindog ang tanan alang sa atong pag-ampo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ngitnong Amahan, Hari sa Tanan. Panalangini kami nga nagtapok karon aron sa pagtuon. Daghang salamat sa maayong panahon ug sa himsog nga panglawas nga imong gihatag kanamo. Giyahi kami sa among mga bulhaton karong adlaw. Tabangi kami nga masabtan namo ang among mga leksyon. Ug pasaylua kami sa among mga sala ug ilikay kami sa mga daotan. Amen. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bag-o ka mo manglingkod, palihog, pamuhita ang mga sagpot nga naa sa iyong palibot, ug hapsaya ang inyong mga lingkuranan alang sa komportable nga paglingkod. Pwede na kamo manglingkod. Kinsa gani ang wala karong adlaw? Maayo, kay kamo na atanan. Unsa gani ang atong leksyon kagahapon? Sakto! Kita naghisgot og mga sulong-pulong. Maayo kay kini yung nahinumduman. Karon na ako'y pangutana. Kinsa ang nakahibalo sa kanta na ang lapis? Lapis ang higala sa pagtuon, kauban ko siya sa pagsulat, pagtibok. Siya nakatabang na ako. La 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 lapis. La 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 lapis. La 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 lapis. Akong lapis. Akong lapis. Akong higala sa pagtuon, kauban ko siya sa pagsulat, pagtibok. Siya nakatabang na ako. La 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 lapis. La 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 lapis. La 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 lapis. Akong lapis. Yay! Karon, pwede na kamo manglingkod. Sa karon, ana ako'y pangutana kaninyo. Aduna ba kamoy mga higala? Ikaw, Noel. Daghan di ay kag higala. Ikaw, Michelle. Daghan po siyang higala. Mga bata, kinsa pa man dirilain ang nay mga higala sa ilaha. Uy, kamaayo. Nagkamutanan. Kahibalo o kahanas sa Kamuman ang pagpaminaw mga o higala. pagpakisulti Usaon man bahin yun sa sila pamilyar paglagway. nga mga hinisgutan. Nagamit sa mga batakang bokabularyo, nagbasa o daril. nagsulat nga independente guwapa. sa makahuluganon Lain na kamo. na mga konteksto. Nagpasalamat Taas. sa iyang Lain pa, kultura. Jud. Puti. Sus, kamaayo sa mga bata. Inyo bang matandi ang inyong mga higala sa mga butang nga naa sa atong palibot? Maayo. Ug sa karon, unsa man ang atong paghisgutan karong adlaw? Sakto kamo mga bata. Kabahin kini sa kasusama. Nakuha gayud ninyo ang atong leksyon karong adlaw.
Apan sa dili pa kita magsugod, sabayi ko ninyo og basa sa mga tumong sa atong leksyon. Nagpakita sa kahibalo o kahanas sa pagpaminaw o pagpakisulti bahin sa pamilyar nga mga hinisgutan. Nagamit sa mga batakang bokabularyo, nagbasa o nagsulat nga independente sa makahuluganon na mga konteksto. Nagpasalamat sa iyang kultura. Ikaduha, namulong og nagsulat sa husto alang sa lain-lain nga mga katuyuan gamit ang mga batakang gramatika sa pinulungan. Karon, atong tun-an ang pagtandi sa duha ka managlain nga butang. Mao kini ang kasusama o tawagon nato sa Ingles nga simile. Gamitan kini og mga ekspresyon nga susama sa, ingon sa, sama sa. Karon mag-una kita sa ekspresyon nga susama. Aduna ako'y giandam nga pahayag. Mahimo ba nga inyo kung sabayan sa pagbasa, mga bata? Ang dalagang Pilipina susama kaanyag sa buwak nga rosas. Unsa man ang managlahing butang nga gitandi sa pahayag? Sakto, mao kini ang dalagang Pilipina og buwak nga rosas. Gitandi ang dalagang Pilipina sa usa ka maanyag nga buwak nga rosas. Unsa gani ang gigamit nga ini nga ekspresyon? Sakto, ang susama. Naapa ako'y usa ka pahayag na ipakita kaninyo. Susama kaputi sa niebe ang balahibo sa iring. Gitandi ang balahibo sa iring adto sa puti nga niebe. Sakto. Unsa gani ang gigamit nga ekspresyon niini? Ang susama. Maayo kay kamo nakasabot. Karon na ako'y pangutana kaninyo. Ug mao kini. Blanco, tigre, kaisog, ang batang siskay. Unsa ang ekspresyon nga atong gamiton? Sakto, ang susama. So ato kining kumplituhon, mga bata. Susama sa tigre, kaisog ang batang siskay. Sakto! Kamaayo ba ninyo? Kaduha na napoy lain. Blanco, gapas ang iyang timbang. Unsa gani ang ekspresyon nga atong gamiton? Ang susama. Ato na sa kining kumplituhon, mga bata. Susama sa gapas ang iyang timbang. Gitandi ang iyang timbang sa gapas. Kamaayo ba ninyo, mga bata? Karon, adto na sa ta sa sunod nga ekspresyon. Ang sama sa. Aduna ako'y pahayag ang giandam. Palihog nga inyo kong sabayan sa pagbasa, mga bata. Ang magdudula ni dagan sama sa kilat nga kakusog. Gitandi ang magdudula sa kilat. Maayo. Gigamitan kini og ekspresyon nga Noel, unsa? Sama sa. Maayo. Pakpakan na to ang inyong mga kaugalinod nga pahayag. Ako kining basahon, mga bata, paminaw kamo. Ang uling sama kaitom sa kangit-ngit sa kagabhion. Kitandi na to ang kaitom sa uling sa kangit-ngit sa kagabhion. Maayo, mga bata, sakto kamo. Gigamitan kini og ekspresyon nga sama sa. O mga bata, kay kamo nakato naman kaganiha sa ekspresyon nga sama sa.
na ako'y pangutana kaninyo. Blanco, kuwago ang kadako sa iyang mata. Unsang ekspresyon nga atong gamiton mga bata? Ang sama sa. Ato kining kumplituhon. Sama sa kwago ang kadako sa iyang mata. Oh, narasa ko'y laing pangutana mga bata. Ang pula sa imong simod, blanco, makopa. Unsa nga itong ipuno nini? Sakto. Ang pula sa imong simod, sama sa makopa. Kumaayo ba ninyo mga bata? Mga bata, anian na kita sa atong ikatulong nga ekspresyon. Ang atong ikatulong nga ekspresyon, ang ingon sa. Aduna ako'y pahayag nga ipakita kaninyo. Sabayi ako sa pagbasa mga bata. Ang tawong gigutom ingon sa baboy mukaon. Gitandi ang tawong gigutom sa baboy mukaon. Unsa gani atong gigamit nga ekspresyon? Maayo, sakto kini ang ekspresyon nga ingon sa. Kay pangutana mga bata. Blanco, bao mudagan si Bricks. Unsang ekspresyon nga dapat nato ibutang ani mga bata? Sakto. Ang ekspresyon nga ingon sa. Ato kining kumplituhon. Ingon sa bao mudagan si Bricks. Kamaayo na yun ninyo mga bata. Na ikaduha. Blanco na suko nga turo ang balod sa dagat. Unsa gani ang ekspresyon nga atong ibutang? Ang ekspresyon nga ingon sa. Ato na sa kining kumplituhon mga bata. Ingon sa nasuko nga turo ang balod sa dagat. Mga bata, nahuman naman kita sa atong leksyon hitungod sa mga kasusama ug ang mga ekspresyon niini. Ana ako'y dula nga ihatag kaninyo. Salamat sa iyong pagtubag mga bata. Karon, unsa ganito ang kasusama mga bata? Sakto, ang simile o kasusama usa ka figure of speech diin gitandi ang duha ka managlahing butang. Gigamitan kini og mga ekspresyon na susama sa, sama sa, ingon sa. Pananglitan. Tamis siya sama sa katamis sa Carmelitos. Guwapa siya sama sa rosas. Aduna ba kamoy nakatunan karon mga bata? Mga bata, kay kita naa na may gibuhat nga grupo pag niaging adlaw. Kini ang inyong gamiton nga grupo alang sa tong aktibidad karon. Sige mga bata, paghinay kamo ha. O kini ang atong direksyon. Ihanay ang mga pulong aron mapurma sa insakto nga pahayag o sentence. Kini ang pangutana sa Group 1. Ang katugnaw sa kagabhion sama sa. Ang Group 2 mao kini ang inyong tubagan.
Ang dalaga sa kamigin ingon sa Group 3, kini ang inyong tubagan. Ang huyuhoy sa hangin susama sa og ang Group 4, kini ang inyong tubagan. Ang kinabuhi sa tawo sama sa tagaan ta mo og 5 ka minuto alang sa pagsabot kung unsa ang tinuod ug sakto nga tubag sa akong mga pangutana. Kay nasabtan naman kaha ang tanan, mga bata, palihog ko og kuha sa inyong mga papel ug lapis kay naa kitay tubagan. Sa unang pagsulay, ang direksyon niini kay kumplituha ang mga pahayag gamit ang kasusama. Sa ikaduhang pagsulay, butangan og check ang pahayag kung aduna kini simile og X kung wala. Kaanta mo og 5 ka minuto alang sa pagtubag niini. Mga bata, nahumana ang 5 ka minuto. Palihog ko og pasa sa inyong mga papel anhi sa atubangan. O sige, tagaan ta mo og buluhaton sa balay. O kini ang atong instruksyon. Lingini kung asa ang simile sa taga-pulong. Sige, maayo. Kay nahuman naman kita sa atong leksyon karong adlaw. Giawhag na ko ang tanan sa pagtindog alang sa atong pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pag-amping ka mo sa pag-uli, mga bata.